Nabangga pala. Thank you. Nabangga. Ay, truck. Ano kabanggaan ko yan? Bus? Wasak yung bus? Wala. Ito yung mga pasahero. Ano yung pag-overtake? Ako, ayos pa. Gumana, patay. Hop! Kalso! Kalso! Kalso. Alanganin yan. Sudugtog yan. Sabog na. Uy, putang ina mo. Sunog. Sasabay na ako nila sa pinya. Sasabay ako sa pinya. Ayun yan. Umusok pa. Pinauna na nga. Yan. Jeep, kaya motor? Gilid. Wala. Tumirik, in truck.